and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Tarog na si Tarsila. Uban na napatan ng babae. Karon, mauna karon ang higayon. Nga akong gipaabot. May pabor yun na ko ang higayon. Hala iya, uy. Usara man yung CR nila din hisud ining restaurant. Usa sa babae o usa sa lalaki. Unya, may sud man pulos, uy. Nana, sa unay na ron, kaiheo na rabak ko. Murag dili na rabag yung mapugngan din na. Nga. Ay, husto dito, nagkalapay matag CR ganyan dito sa gawas ng restaurant. Ato na lang ta. Kaysa magpaabot ng mahuman ni Dinhi. May nag-una pa ba na tog linya Dinhi? Nananala sa gata na kay na makaihe na niya ka. Nahuman ka na, Lola? Aw, iya, taling? Happy. Yo, doa makaabot. Makapalit ang bagong sinina og pantig pinakalit ana la. Unya sa man, magawas sa tagi ka din sa CR? Ay, murag ikaw ang angay na kong pangutan-on, anak. Kaya ikaw may nagsigag at bangga sa amin. Ay, kuan man ni Lola. Retouch, Lola ba? Aw, iya ba? Kahibaw ka na. Unya sa man, tana. Tana ay. Pastilan, iya no, biliba ginakong Jason kagalanti, uy. Sana all, magkauyab o parehas kagwapo o kagalanti ni Jason. Excuse me, sir. Muagi mi ha. Tuwa sa pikas nga CR para sa mga lalaki, sir, dito, Kibaw ko. Laki. Unya, nalagi ka magbabag dia sa atubangan sa pultahan sa CR sa mga babae. Lakaw, ato ka dito ka. Pwede na tingali ka din, kung dili na mada, kay mingaw man diri. Kami naman si Lola mo gamit ron sa CR. Kami mang duha. May noon. Maog yun. Makagamit ka. Dili na lang na. Suod na, aron makaagi na mi. Sudo balik. Ha? Kwan, sir. Human naman may CR, good sir. Ayaw ka ikog, uy. May lagi ka mo gamit din, basta dili na gyud mada. Saman mo, buhagay na na. May paagi asa, maybe. Ay! Unsa mo ni sir, uy. Ka-timing ba ni, uy? Parehas lang may paingon sa tuo. Diya ka lang, sir, ha? Ari may sawa na lang mga gidirin. Ay! Hinga bitaw ko. Ayaw naglihok, diya lang ka. Ayaw naguglihok ka. Kay mamalik na mis among lamisa. Dali na, iya. Dali na. Unsa naman sa ni, uy? May babag ka naman, sab. Okay. Ginugol ko rin mo tikuan. Ikaw bagay ka mag-o, makalagot man ka. Buang ha? Sige. Usiya ba ka? Shit. Ano naman? Unsa man sab ka? Unsa? Ikaw? Sama na ka? Sama ka? Ha? Diyan. Sulti, unsa ba ka? May problema ba din Shit up! Agay! Kawabatasan! Alang ginasmagan ko! Buang-buang tawahan na! Mao mo to siya! Nagkaila ka ba itong tawanan ko? Mao to siya, Ling! Kadto ba nga kung gingon mo mga nagsitan na ni mo? Nagpakbang na to! Unsa? O kung mao, tunod ang imong gingon nga gisunod-sunuran taad tong tawhana? Ay, ulagi! Patila, hain salili! Tuwa na sa restaurant! Uba ni Bintot, kay miapas na dinihin niyo. Dili! Silili! Hoy, taling! Naong sabi, namiya man kang talit ay! Galong mo naman itong datlantay man itong talit na bayhan na! Let's go. Balik ko na si Lily. Dugay man sila sa CR? Sila si Gina? Daghanti kang tao. Alay! Okay, kaon ba? Binyog ito na. Di na ko. Busog na ko, Bintot. Taon pa, uy! Nagtatabikin pagkaon mo! Lili! Lola! Dali na! Mamiya na kita dyan din Wa pa ta mahuman og pamalit sa atong kinahanglanon sa balhin na itong bahay Ay, lang. kinahanglang mamiya na kita dyan din Pero nga naman na. Tapa.
nang luspad mo lang ka, ni Ataling. Lagahi ang imong gipagawas, no? Kay luspad mo ka, imong gipagawas bagahi. Kaon balik, uy. Kay gutom ka balik. Gina, nabuan man ka ng imong gikaon kanina. Kaon, aron, di na ka maluspad. Lala, gibira pa ko nimo. Magikadlukan ka ba? Ha? Kinsa? Okay. Relax lang ha, relax. Sige. Mamaya nagklagi ka din Lola Taling kung may mong gusto. Let's go. Ano? Gibutang naman ni mong linibong kwarta di sa lamisa. Basig pa nito naglain. Bayad ka na sa pagkaon, uy. Akibaw ko ay, kakaon ka ay. Pagtuunin mo na ako, ignorante. Pero nga ako ba, basig pa nito naglain ba? Anugon kayo. Let's go. Come, baby. Tana, Lola. Unya niya kailangan ang pagkaon. Di na ito na ipaputos. Ano na? Kadagan pa niya. Ang uban ka niyo, muragwa pa magkanahabit pa iban niyo. Paputos na niyo eh. Waiter! Putos! Noy, ayaw na lang. Uy, kinalakaw na sila. Anya kini saon man eh. Anya kita, sao man sa tama, biyaan ta. Ay sos, may magwatak tol-tol sa ato. Paputos ka ni kisayang kayo. Psst! Dong! Tik-ati na mo! Tarong putos ha! Yapil sa baw kay nugon. Nabahala ka diya, Manoy, uy. Nakagawas na sila gikan ng resto. Isang taong ka, oy. Sagdi ka ni, may masuwa ang to. Unya ba masuwa ka ni, madala pa magani ko ito buntag. Unya, unsa man may kaplite ka diha. Sa may istorya ay, waday ka. Wow! Nga naman ko kay kwarta. Ha? Ano mo kay kwarta? May trabaho mo ka. Uy, Manoy, nalimot ka? Nanakay ra ba yung taga na sasakyan ni Jason, ha? Maungwa ko makadaog kwarta. Haskang ba nga agini mo eh? Mulataw gani ka, magdaadj ka kwarta. Bisan mo sa kagamay, basta may kapliti. Ano ba nga? Sus, ba nga ani mo O, eh? di ba nga sa di ay ka? Kaya wala man sa ka magbitbit ang kwarta. Awa mo kay kwarta. Sa may akong bitbiton. O, di biyaan na to ng pagkaon diha. Kay mabiyaan unya tanila. Naon sa man eh, magbaklay tagpauli ni Ros ato ron. Matagbo tagkaon anas dan samtang maglakaw ta. Nabahala ka diha man mo agpas ko nila. Sus, ay! What ako eh? O Gina! Basin, mahimo itong ipadeliver. Sa! Usay! Naaday sobrang ipa-deliver. Wa ka kyapi. Lola, bugnogin mo kamot. La! Murag minatay! Agay ay! Unsa manukol man ka? Sa di ikaw ay mamatay. Ingon ni ka mamatay. Ingon man ko murag minatay. Parehas na. Di na pariyasoy. Samantahong kay. Nanungo man ang minatay, nanungo man na. Samtang ka ng murag minatay. Wa na, lahi na. May kumpirma na ka na sa usa ka patay. Ikaw maglulis sa mga kanduhani. Parehas na. Imong gikumpara sa usa ka minatay. Ikaw lang uloy. Asam ta paingon na ni, ha? Aka. Nindot yung tapita god. Blah! Dagkos mga bahay ng atong gisudlan, no? Atong gisudlan. Ay, kapuya, igsuuna, uy. Manoy, subdivision ni Manoy, uy. Ignorante tao ni mo, eh. Ay, kibaw ko, ay. Subdivision, eh. Nya! Ignorante sa mga mata. Di day mahimong buday ko, ha? Dagko bitaw na, oh. Kita ka na. Oh, wow! Wow! Kanindot sa iyang bahay, oh. Lada ko kayo. Lanindot kay kulor. Oh, hala! Talawa, Gina! Nindot sa kayo! Awa sa naman, Gina! Nalakuha kayo! Nakuha na awa! Balala! Awa din na! Asa na gustay na lala! Wala ka na ko! Ilala! Pulustan ko mga bahay din nyo! Wala nagkuha! Hi, bye! Bye, nagko! Grabe ha! Inutos sa mga bahay din nyo! Tukot ko ako pa din niya! Dota din eh! Ay na lang, Manoy, eh. Sama. Kang imong bahay nga tukuron, mura raon niya nag-bayis ilang iro. Hilas! Mas dako pa na ilang bahay ang akong tukuron. Dako pa nga akong bahay ng tukuron. Dako pa sila. Ikaw ba, Gina ba? Musupak ka na ako, eh. Para na mo ni Daylili, ha? Ha? Amo tukuron, para na mo Daylili. Lain mo ko ako yung muna-una para na mo luwa. Awan niyo! Magtrabaho ko! Huwat-huwat lang day, ha? Huwat-huwat lang. Wow! Wow, pag yun! Natalawa ng bayis mo yun! Narinduta, Gina! La! Ahakaw! La! Duta, Gina! Duta, Gina! La, garago na anak ko, garago! La, samot ka nindot nga! Dagkulatan mo, dagkulatan! Askan ka na, tagiyan ng bayaw! Basta lagi! Ako, Gina! Basta... Tokot sa kong mas dako pag nindot pa na! Askan garaaw! Doon lang ta! Oh, nalindutas doon ay nindutas ako. Kaya akong ganahang bay, kana kita akong itulo na. Kaya akong ganahang bay, dako kayo. Unya nindot kay design ulit.
Kay bay! Nalam eh. Ayun ang lagi sa kinan ni mo, batig na. Uy, batig dong. Nilang kita hunong ning bahay nga akong gingon nga akong ganahan. Niya ta. Ha? Anay ko na din papuya si Lily. Ha? Ani sila puyo din eh? Aw! Ani sila di ko puyo? Unsa? Ingon ba ko ha? Kung asas Lily, adto sab ko. Ha? Dakuan kong bahay ah! Silveria ko linis gawas. Unya akong isindan na eh. Uy, Manoy! Nay! Asa ba ka eh? Wala, una-una ba siya gawas? Gawas sa diha ay. Kay manghuwam ko sa mong cellphone. Kay mas nindot nagkuha. Pa-picture ko. Oh. Really? You're living here with us? Oh God! Anhin ako po yo! May problema ka na? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!